Iko wala pa pahawa si Agar sa pamilya ni Sara. Di ko tumatun og kalinaw sila si Abraham. Muto ni ingon si Sara na papahawao nato si Agar. O ipapahawa si Agar ug ang iyang anak. So nagpuyo si Sara malinawon. Maupo din ato ang kinabuhi karon. Kung Kristohanon ta, unya, papuyo nato ng kalibutanon pag kinabuhi. Awagin sa amog, sa amog din, ay mong pagpuyo. Okay. Di man pwede, di man magkahiusan espiritu o ang kalibutan. Ang kining silpon, makatabag niya siya. Pero kung hindi ka-aktip na mabantay niya ng silpon, agbo din ka. Doon na lang ang panahon, iksun ng magampot ta Ginoo. Salamat ni ining matahom nga adlaw nga imong gipaabot kanamo, magapadayon kami uban sa imong pulong nga puno sa kinabuhi. Sa pangalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, praise the Lord. Baliktas atong mentix.
1 Corinthians chapter 15 verse 57. Mao na atong main text. Okay, tagai og microphone si Brother Nonoy. But thanks be to God, He gives us victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my dear brothers, stand firm. Let nothing moves you, always give yourselves fully to the work of the Lord, because your labor in the Lord is not in vain. Okay, kaganiha, gisgutan na to, kaganiha ang nahimong mga leader, gikan sa pagpahigawas sa Ginoo kang Abraham. Unya mi nanganak siya kang Isaak o si Isaak nanganak sa kaluha si Jacob o si Esau o dito ang Ginoo nagpili kang Jacob o sa iyang kaliwat ni Jacob dito gipili niya o migawas ang iyang usa ka anak na si Jose. O si Jose gibaligya sa iyang maigsuon dito sa Ehipto, gikan sa paghagbong sa patay ng atabay. Og dito, nakalabay ang opisyalis ni Paraon, og gibaligya siya, gidala siya sa panimalay ni Potipar. Og human niya ito, gipanalanginan sa Ginoo si Joseph. Kaya ang Diyos nagauban kaniya, og tungod niya ito, naglampos hangtod na gibutang-butangan o bisan pa man di ay kung ang tao butang-butangan o ang iyang kinabuhi wala mausab ang Ginoo naguban kaniya ilalom sulod sa prisuhan hangtod nga napahigawas siya o nahimo siyang labing dako sa Ehipto tungod sa gibuhat sa Ginoo kaniya nga ang usa ka damgo sa hari wala lain nga nagkahubad o nakatubag sa iyang damgo. O dito, gihatagan siya o panahon nga usang mahimo siyang leader, si Joseph. O tungod kay naguban man ang Ginoo kaniya, o dito ang tanan ng mga pananaon sa hari, gituman sa mga adlaw sa adlaw ni Jose. O sa tibuok dapit, ang Ehipto puno sa panalangin, abundansya, kay nakapangandam sila sa pito katuig nga abundansya. O sa pagsulod sa pito katuig sa tinggutom, praise the Lord, hulaw. Ang tanang mga kanasuran gawas sa Egypt, nauhan sa mga panalangin o dito natuman ang mga pananaaw ni Jose nga bisan ang adlaw gang bulan mualirong diha kaniya ang 11 kabituon apil ang adlaw gang bulan mualirong kaniya natuman nasuko si Jacob ni atong panahuna ug miingon siya unsa hasta ba kami imong ginikanan imong payukbuon. Wala si Jose mutubag niya na apan kay ang Dios man maoy nagplano nahitabo gayon og natuman og sa diha nga nakapuyo si Jose naminyo siya sa Ehipto og human kang Joseph didto ang mga taga Israel naulipon sila sulod sa dugayng panahon. Sobra sa 300 silent years, gidaog-daog sila. Mas midaghan ang mga Hudyo kaysa mga taga-Ehipto.
ug usa na si Moses ni adtong panahona nga gipili sa Ginoo. Nakapuyo siya og 40 ka tuig. Usa siya milayas sa bukid sa Midian. Nganong milayas? Pamaagi sa Ginoo. Nakapatay siya. Milayas siya. Og sa iyang paglayas dito sa bukid nga iyang giadtuan, dito siya sa iyang uyuan na silaban. Og sulod usab sa 40 ka tuig niyang pamuhi og mga hayop, karnero. Human sa 40 ka tuig nag-80 ang iyang edad. Dito na siya gitawag aron paalagaron balik sa Egypt. Og sa diha na ni alagad na siya, dito nakita na nato ang tanang gisulat dinhi nga mga hampak nga gihimo sa Ginoo o gani nagaingon ipasulti sa tanang kaliwatan aron mahibalo sila kung kinsa ang Dios. Okay. Og tungod ni ana ang saad ni Abraham or ni Abram gikan sa Genesis chapter 12 nagingon lakaw gawas sa imong mga kaliwatan, biya sa imong country, sa imong nasod, biya sila ay imong amahan, imong mangigsuon, gawas didto lakaw kay akong ipakita. Ipakita ko kanimo ang yuta sa saad, yuta sa mga panalangin. Ang saad sa Ginoo kang Abraham, minglabay pagikan sa Genesis, paingon sa Exodus. Unya ngadto sa Leviticus, wa pagyud sila makasulod, namatay na lang si Abraham. Praise God. Kadtong akong ipangbasa, mauto ang nagsunod-sunod. Nagihimo sa Ginoong mga leader. Praise God. Og hangtod na niabot na sa panahon ni Moses. Diingikan si Abraham nga kaliwatan ni Noe. Si Noe dunay tulo ka anak, si Shem, si Ham o si Japheth. Diha sa kaliwat ni Shem si Abraham or si Abram. Og tungod ni ana dugayng panahon nga gisaad, wala pa man tuod sila makasulod apan nakita na ang resulta nga kining mga tawhana nagpuyo sa kahamugaway. Nagpuyo sa kalipay. Amen. Hinoon daghang gubat ang lagian. Kay ang saad sa panalangin material raman, dili pareha sa ato na ang saad sa panalangin sa ato duha, espiritual o ang material. Pero ang giingon sa Ginoo, ipauna ang espiritual. Kay ang material mag-uban ra tung palakpakan ang pulong sa Ginoo. Nagiingon ang Ebanghelyo Mateo 6:33, ingon siya, unaha pagpangita ang gingharian sa Dios og ang pagkamatarong. Na may uban nga gipangita ang gingharian, walay og ang pagkamatarong, wala. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Ingon siya, unya ang tanang material will follow. Atong palakpakan ang Ginoo ni ana. Okay. So dinhi makita nato. Og kinsa man gyud ang mga kaliwat nga nakasulod sa gisaad gikan pa kang Abraham. Namatay na lang si Abraham, namatay si Isaac, namatay si Jacob or Israel. Si Joseph namatay. Si Moses namatay. Si Joshua. Dili gamay ang dapit nga gihatag sa Ginoo sa Israel. Tiaw mo, pila kahari ang ilang giaway o sa naangkon ang yuta sa saad. Tanaw na to ang libro sa Josue, pila kahari ang ilang gidaog. Kung wala pa'y Dios nag-uban, makadaog kaha sila ni ani. Number 1, Jericho. Chapter 12. Natanawa diha brother Noy na ano? Verse 9. Joshua chapter 12, Jericho. Dili ba sa Jericho
Gituyok-tuyok kanila ni sulod sa pito kaadlaw. Matag kaadlaw, noon niya sa ikapito, nisinggit sila. Nahugno, ingon ang Biblia, nahugno, pero sa tinuod di ang panghitabo, wala mahugno, gidasok. Ang kalapad sa karsada, ang kalapad sa pader sa Jericho, dili pareha sa pader nato na hollow blocks. Dili pareha ni ana. Ang ilahang pader, kapuyan, kaagian og truck, ang ilang pader. Lapad, dako nga siyudad ng Jericho. Sa diha nga gipildi sila sa Ginoo. Ingon ang Biblia sa diyang, misinggit sila sa ikapito kakaadlawon. Gidasok ang pader. Tanawa kung sa kakusga na Ginoo. Ang kalapad sa pader, gidasok sa yuta. Hangtod di atake nila ang Jericho. So dinhi ang hari sa Jericho, napatay nila. Ikaduha, ang Ai. Dinhi sa Ai, napildi kadali sila. Gigukod sila, ingon dayon si Josue. Ah, kagamay ra ni anang Ai. Mas daghan ang Jericho nga atong gidaog. Wala ra. Wala ra pila ka minuto ni. Pildihon nato ni. Oy, naunsa ba? Sa ilang pagpakigaway, wa man uban ni sila sa Ginoo, nadagan ang Israel, nangahadlok sila. Ningon si Joshua, Ginoo, naunsa ba ni napildi man mi? Ingon ang Ginoo, na ay usa nga kauban ninyo nga makadamay. Hallelujah. Kinahanglan gyud di ay 100% loyal ta sa Ginoo ba? Amen. Nakasabot ba mo niya ng loyal? Nayusa nga dili loyal. Kinsa man to? Si Akan. Ang instruction sa wala pa mahugno ang pader sa Jericho, ingon ang Ginoo, Josue, ingna sila. Ang bulawan, plata, tanang maangko nila, dili na ila kay sagrado sa Ginoo kana. Nangawat man si Akan, nadamay sila. Mauto na gipapangita kung kinsa man ang kauban nila nga nagbuhat sa ingon. Okay. So dinhi, ayaw na lagbasaha sa chapter 7 sa Joshua, verse 20, giangkon ni Akan ang iyang sala. Ug ingon ang Biblia, gilabay siyag bato, apil ang tibok niyang panimalay, naamong in town ang uban, oy. Naamong, apil ang iyang asawa nga si Akan, rabaginuntay na kasala, apil ang iyang mga anak, hangtod gitabunan sila sa dako nga pile, kuwari, nahimong kuwari. Primero, labayon kag bato, wala, igu-igu ang kahangtod, mamatay kahangtod, mapuno kag bato, gitabunan gid sila sa bato. Away, away na pod. Ah, daog na sila. Itong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Mao man eh. Kining Joshua chapter 12, mauning mga hari. Giihap na ko ni, dunay 28 kahari gisayonan ka. 28 kings defeated. Kung walay nag-uban nga Ginoo ni ani, ambot lang. Nganong napildi man kini sila. Di ara sa chapter 13 verse 6. Basaha, Brother Noy. Kini naglakip sa tanang mga sido ni Hanon nga nagpuyo sa kabungturan tunga-tunga sa kabukiran sa Libanon ug sa Misriput-Maim. Abugon ko sila samtang mudasdas ang katawhan sa Israel. Okay, abugon ko sila samtang mudasdas ang Israel padayon. Bahina ang yuta aron panagiyahon sa Israel, sumala sa gisugo ko kanimo. Okay. Busa ang Ginoo mismo. Iyon siya, I myself will drive them out.
nganong gi papahawa man sa Ginoo katong unang nagpuyo, mao nga naaman ko'y anak nga nakasakay og barko, ingon sila, ingon si Ambong na, pa, ang ubang mga Danis, maingon nga Israel, no good, mana ba? No good kuno, kaya nga no, mangingilog. Wala man sila makakuha sa tinuod nga istorya. Nga nung gipapulihan sa Israel ang mga nagapuyo sa yuta sa Kanaan, tungod kay mga wicked. Okay, mga wicked. Praise the Lord. Kadaghan o hari pa ni mo, hari sa Ai, hari sa Jerusalem. Kanang Jerusalem, daanan ang pangalanan na, hangtod nga ilang napulihan, Jerusalem, ragi hapon. Hari sa Hebron, hari sa Harmot, Lakis, Eglon, hari sa Gezer, hari sa Gibeon, Gidir, Harmat, Hormat, Arad, Libna, Adulyam. Ah, teka ang hari ani. The king of Makeda, the king of Bethel, pagkadaghang grabing away, usa nila na poses. 28 ka mga gingharian, nya pila ka mga sundalo sa matag nasod, sa matag hari, pila'y sundalo dia. Ah, katong giingon na pila mo nagpuyo, katong na'y gisundan o giyawaan, legion, 3,000 to 6,000. Tiaw muna, kung legion ang matag, grabe no? Grabing away. Nga pila raman ang Israel. Nga no nakadaog sila? Ang Dios mao'y naguna. Palakpakan na to. Tanawa ra. Unsa ka ligon o unsa ka sigurado kung ang Ginoo mao'y musaad. Nag-ingon na daan, dili ko ikaw biyaan, dili ko kamo talikdan. Amen. Okay, salamat sa Ginoo. Grabing inawayay sa unang mga panahon. Sa diha nga musulod na sila kay ang kuno na nila, ang yuta. Unsay gihimo, chapter 5. Joshua chapter 5. Brother Noy. Okay. Tanawa Brother Noy sa verse 2. Unya miingon ang Ginoo kang Josue. Paghimog mga kutsilyo gikan sa lagit nga bato og panulia ang mga Israelita. Okay, Diara. Pausa to? Pausa to? Panulia? Panulia? Tule. Okay. Kinidi ang mga taong tinuli na sa ilang panahon basta tinuli, grabing gahong sa Ginoo ba? Gipang tuli ni sila, usa na buntog nila ning grabing away. Okay. So sa atong panahon, unsa man eh, kini di ang tuli na literal, Old Testament. Pero maayo pod na i-apply pod nato nga kung mga nakta, ipatuli pod kay pertigid sigurong bukol kung muda ko na kay si Aum nagpisot. Di maulaw na, di ba? Sa Old Testament, sugo gina sa Ginoo, ipatuli. Maayo ta karon kay maayo ng pagkatuli. Kaya nga no, nagsunod man ta sa Old Testament, bata pa, gituli na. Sa Old Testament, walo ka adlaw, usa tuli as si Jesus. 8 days, gi-circumcise. Na ako'y na istorya na kana bitang mananabang karon o sa tawag ana mga mananabang magmanag midwife. Okay, na ako na istorya na midwife, ingon siya pastor gisulayan gyud na mog tuli kanang 8 ka adlaw gikan sa pagkatao, 8 days, wala gyud dugo, gamay ra ang dugo, pero gituli daw kun og 7 days. Kanang wala giigo sa 8 days, gitulig daw na po gitulig 9 days, 10 days, grabe ang dugo.
Okay. So kung na Ginoo na gani mo, ma-instruct, igo yun na siya. 8 days. Si Jesus, kung nimong tanawon sa Luke chapter 2, 8 days. Gi-circumcise. Hallelujah. Maugyod na ang paagi sa Ginoo. I-circumcise aron maglampos ang saad og tinguha sa Ginoo. Si Abraham, pilay edad gituli siya. Genesis chapter 17, verse 24, Brother Noy, basaha ko nobi. Nagpanuoy guna og 99 si Abraham sa dihang gituli siya. Agay. Gahi na. Abraham was 99 years old when he was circumcised. Unya, si gituli po si Ismael, was 13. Okay. Dungan sila. Abraham and his son Ismael were both circumcised on that same day. And every male in Abraham's household, tanan nga mga lalaki, including those born in his household or both from a foreigner, na nagapamalit po dahil sila, was circumcised with him. Gipang tuli. So sa atong panahon karon, kining tuli na literal, dili na na literal sa atong panahon karon. Colossians kapitulo 2, versikulo 11. Kay kini magong tuli, balaod ni sa Leviticus, tanawa daw Brother Noy, Leviticus chapter 12, gisaaran sila nga musulod sa yuta sa saad nga mo ang Kanaan. Praise the Lord. Apan daghan sila mga pamaagi og balaod nga gipasunod. Leviticus daw Brother Noy chapter 12 verse 3. Sa pagka ikawalong adlaw tulion ang bata. Oh, mauna. 8 days, gikan sa pagkatao kung lalaki, tulion yod ang inyong bata, nagaingon ang Ginoo. Okay, so mauna, og dinhi sa kulusas, sa ato nga panahon karon gawas nga natuli na ta, na-circumcise na, pero dinhi sa libro sa kulusas chapter 2, tanawa da Brother Noibi, verse 12. Kay sa pagbunyag kaninyo gilubong kamo o gibanhaw uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Okay. Moto. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Dili sa paagi nga tawhanon kundili sa paagi ni Kristo nga mao'y timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom niining lawas nga makakasala. Okay, ang tao di ay nga naanay Kristo, tinuli na siya. Amen. Pero tan-aw nato ang kahulugan sa circumcise. What is circumcise means? Is to cut the extra that hinder the victorious life. Amaoday na. Dili ka pwede makasulod sa gisaad sa Ginoo kung dili ka nasirkonsidahan. Tama? Sa New Testament, ang saad sa Ginoo sa ato, dili yuta, dili kalibutan, kundili ang iyang gingharian. Walay bisan kinsang pasudlon sa iyang saad kun dili siya matinuli daan. Dili tunuli sa hinimo sa kamot sa tao, kun dili diha kang Kristo sa kasing-kasing sa tao.
mauna nga tinuli kanang giingon born again, pareho ra na. Kanang new life, maura na siya. Pag-usab, ang paghubo sa daang pagkatao, maunang giingon, tinuli, gituli. So sa unang panahon, tama gyud ay ang giingon sa libro sa Kolosas, nga ang Old Testament, Brother Noy, basaha sa Kolosas 2. Praise the Lord. Chapter 2, verse 16 at 17. Colossians chapter 2, verse 17. Kining tanan nga anino lamang sa mga butang nga umaabot, apan ang katumanan mao si Kristo. Ang dagan sa Old Testament, ang tanan nga mga panghitabo, landong lamang. Sa dihang muabot na sa insaktong panahon, diha na kang Kristo. Sa una literal, ang saad sa Ginoo literal, lakaw Abraham, kay panalanginan ko ikaw, ipakita ko kanimo ang yuta nga akong ipanalangin kanimo. Literal yun na siya. Unya, ingon siya, I will bless those who bless you. Literal, panalanginan. And I will curse those who curse you. Gituman ba na? Gituman. Ang tanan nga misupak kaniya. Nangadaot og napildi gayud sila. Praise the Lord. Nung palakpakan ang pulong sa Ginoo. Unya ang saad niya, ingon siya, dili ka mahimong ikog. Praise the Lord. Balik ta sa Genesis. Genesis chapter 12. Ang saad sa Ginoo siya, I will make you into a great nation. I will bless you. I will make your name great. And you will be a blessings. And I will bless those who bless you. And whoever curses you, I will curse. And all people on earth will be blessed through you. Palakpakan na to. Amen. Pero wala na yung mag-isgot o espirituhan ng bahin. Literal. Kumusta ang Israel? Kumusta ang nag-angkon ni Abraham? Ang tanang mga tao mahimong panalangin ang tungod sa imong pangalan. Saudi Arabia. Unsa pa diha na nga mga lugar na diha grabe pag-uswag. Praise the Lord. Mga Muslim country, gi-bless through Abraham. Amen. Tanawa. Mao man ayang saad. All people on the earth, ingon siya, will be blessed through Abraham. Hallelujah. Kita ko sa TV na building sa Abu Dhabi, sana Abu Dhabi. Ilang mga island dito nga sila rin naghimo, sila rin akagwapo. Dili, basta-basta. Sa kahimtang, sa mga buildings, grabe. Nagtuyok ang building, pila ka stories. Pirmiro, mamintana ka, makita ni mo bukid. Pagkatao-tao, dagat na. Uy, nag-usama din. Ay, naglihok ang building. Praise the Lord. Hallelujah. Wala na sa ato din eh. Ngano saad na sa Ginoo pinaagi kanimo troyo all people in the earth iyon siya will be blessed lahi kang Kristo. Amen. Kung dito pud ka kang Kristo duha ah grabe pud pero dili ning kalibutan na ang gisaad niya. Espirituhan ng kalibutan. Kanang giingon, in my father's house, there are so many mansion, kung guwapo ng building,
building sa Dubai, di ko makalito ko, Abu Dhabi. Okay, maglisod magkuhana. Abu Dhabi, Abu Dhabi. Kung gwapo ang ilang building dito, mas gwapo gid ang imo ha. Palakpakan. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kining atong pag-antos ni ining yuta nang hinubrang ipuli ni ani ba? Ang panglawas, panalangin na. Tiaw mo, si nanay o si tatay kwerda, dili na na maunang lawasa, usbo na, bata. Walay tigulang, mga batan-on tanan. Ang atong mga edad, praise the Lord, dili na limitado, dili pareha karon. Na mag-edad ka na ganig 30, 40, mugawas ng kunot. Ayaw pagbulad-bulad kay mulagum, mga imong naong. O mabawat ang usay pang hid-hid aron mo puti. Tinuod mato puti man ang naong, pero ito ang liog. Hallelujah. Tumpalakpakan ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Grabe. Grabe ang mga saad sa Ginoo. Panalangin. Tungod kay ang Dios nag-uban kanila 28 kaging harian ug 28 ka hari ang ilang gipukan. Dili basta-basta ning mga dokumento nga gipangsulat din ni ba. Dili na gyud ni mausab o. 28 kings defeated. Basaho ni mo ni, marang maluya ang imuhang dila o linitok ni ani. Tungod kay ang Dios nagauban, praise the Lord, gipapahawa sila o gipulihan, pero maulagi. Usa ka makasulod o makaangkon sa bahin nga giangkon, gisircumcise, gisircunsidahan, gituli, daan sila. Walay pasudlon sa gingharian sa atong panahon. Hallelujah. Mga igsoon maulang ni, ayaw lang gyud og balos kung unsay madungog nimo, pasalamati ang Ginoo. Kay wala tatawga aron maghimo ni ana. Gitawag ta niya yan, ingon ang iyang pulong. Do not pay evil with evil, insult with insult. But ingon siya. O kita na una to ang 1 Peter ug ang Romans chapter 12 man siguro na kadali lang tanawon sa nato dere. Okay, 1 Peter chapter 3, do not repay evil with evil, insult with insult, but with blessings, because to this you were called, so that you may inherit a blessings. Atong palakpakan ang iyang pulong. Romans chapter 12 verse 17. Tanaw na to ni Romans chapter 12. Okay, salamat sa Ginoo. To God be the glory. Ingon siya din hi, Romans chapter 12. Praise the Lord. Do not repay anyone evil for evil. Be careful to do what is right in the eyes of everybody. 18. If it is possible, as far as it depends on you, live at peace with everyone. Maugid na tua, kinahanglan magpuyo tang malinaon. Do not take revenge, my friends, but leave room for God's wrath. For it is written, it is mine to avenge, I will repay, says the Lord. On the contrary, if your enemy is hungry, feed him. Mauna yung giingon. If he is thirsty, give him something to drink. Kung siya kuno gutumon, pakana. Uhawon, paimna. In doing this, sa paghimo nimo niini, you will heap burning coals on his head. Okay, sa imong paghimo, nagabutang kag baga. Ibabaw sa ulo. Ibabaw sa iyang ulo. Na Amerikano iyang gi
iyan yung gi-demonstrate, kinigiingon baga, sa diha di ay nga imong buhatan ug maayo ang tao nga naghimog daotan, muana ko, ay, muana ko, buhunin nga, nagbutang ko ng baga, kay muana, muara mangalot ba? Verse 21, do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Amen. Dag-a ang daotan sa maayo. Okay. Maghilom lang. Magpuyo lang yutang malipayon. Magpuyo lang yutang malinawon. Amen. Amen. Sumuni. Mauni ang akong nakita dinhi. Sa diha nga nahimo na sila nga angayan, silang tanan, nasirkonsidahan, natuli na sila. Dito sa chapter 13, 14, gipasulod yun sila. Pagkadako, mangyudi ay, nga gihatag sa Ginoo, dako nga dapit. Kung imong basahon ang chapter 13 to 14, 15, dako yun kaayo. Dili, mao to'y gisuroy sa Ginoo sa wala pa mapatay si Moses. Kay nagsaad man ang Ginoo, kuya gyud ang Ginoo saad no, saad tuman ang Ginoo. Moses, dili ka kasulod. Dili ka kasulod. Kabalo mo nganong wala siya kasulod? Nakabalo mo? Wala. Katong giingnan nga tugsuka ang bato, gibunalan man niya, kinasuko po siya. Ni tubig pero buto, bunal. Okay. Mato ni ingon na Ginoo Moses. Ingon siya. Isugon yung gaya ka ba? Siya nga Moses, dili yung kakasulod. Mato na sa diha nga hapit na yun maabot sila, si Moses. Kaya ang edad niya, 120 mang yun. Moses, tara, dali. Uban ako, gunit. Isuroy ta ka sa tanan ng mga boundaries. Ah, morang nagsakay sila og helicopter ba unsa ka ato ilang gahom sa Ginoo, gisuroy si Moses. Kani Moses mo ni ang akong ikuan, kang kuan ni tuyok dito pagkalayo. Abot pa dito Moses, abot pa dito. Dito pata, tara. Mo ni gipakita ko lang, pero dili ka kasulod. Pakitaon ta gyud ka. Dili basta-basta ang akong gisaad. Gikan sa inyong mga katigulangan, si Abraham. Gisuroy. Ah, dito nalipay si Moses pagkadakuan man dahil ni Ginoo. Tiyo mo, 28 kari. Ang gipildi. Usa sila nakapuyo sa yuta nga gisaad. Pagkahuman, Moses, dinhi ka na lang. Ah, pag-iog din, hika na lang, wala na. Gilubong siya og ang mga taga-Israel nang hilak kay wa sila mahibalo. Asa gibutang sa Ginoo ang iyang lawas. Kinsay na hibalo? Si Satanas. Gikot-kot si Moses. Oy, nakit-an man ni San Miguel. Ingon dayon si San Miguel. Oy, Satanas! Nganong imo man nagikot-kot niya? Kay kuhaon po di ay niya si Moses. Hala. Mag-amping. Deuteronomy chapter 34, verse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sige daw. Gikan sa kapatagan sa Moab, mitunga si Moses sa bukid sa Nebo, sa kinatumyan sa bukid sa Pisga, nga atbang sa Jericho. Unya gipakita siya sa Ginoo sa tibuok Yuta, gikan sa Gilead hangtod sa Dan. O, gipakita. Yeah. Ang tibuok Niptali ang Yuta sa Ephraim o Manasis. Sige. Ang tibuok Yuta sa Juda ngadto sa dagat sa Mediterranean. Ang Negev ang walog sa Jericho nga mao ang siyudad sa mga Palmira hangtod sa Zoar. Mingon kaniya ang Ginoo, mao kini ang yuta nga gisaad ko kang Abraham, kang Isaak ug kang Jacob, nga akong ihatag sa ilang mga kaliwat. Gipakita ko kini kanimo apan dili ka makaadto didto.
busa mamatay, busa namatay dito sa Moab si Moses nga alagad sa Ginoo. Sumala gayud sa giingon sa Ginoo o gilibong niya si Moses dito sa usa ka walog sa Moab at bang sa lungsod sa Bitpior. Apan hangtod karon walay nasayod sa tukmang dapit diin siya ilubong. Sa pagkamatay ni Moses sa 120 na ang iyang edad, abtik og ligon pa siya og maayo pagmata. Tiaw muna. Nagbangutan ang mga Israelita alang kaniya dito sa kapatagan sa Moab sulod sa usa ka bulan. Sulod sa usa ka bulan, and the time of weeping and mourning was over. Ah. Pero pinangita nila wagi dikit eh. Pero dire sa Judas sa pinadayag na dapit nakit-an gyud sa yawa. Kining yawa gidi ay naa siguro na siya ay kanang unsa na sa cellphone na unsa na unsa na yes unsa na GPS yes na mag GPS na asiguro siya GPS nga nang mag GPS man nga wala may microchip si Moses siguro ito sa sweet gud siya basa Hanoy verse 9. Si Miguel ang pangulong anghel wala gani maghimo sa ingon sa iyang pagpakig-away sa yawa. Sa dihang naglali sila mahitungod sa lawas ni Moses, si Miguel wala magpasipalag hukom sa yawa apan igo lang miingon silutan kaunta sa Ginoo. Tiya muna nag-abot di sila dito sa lubong ni Moses, gikot-kot sa yawa ang lawas. Gibadlong ni Miguel. Gibadlong ni San Miguel. Ingon pa siya, "The Lord rebuke you." Ayaw hilabti na. Ginoo gani mo'y mubadlong ni mo, nabantay lang ka. Hallelujah. Itong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Naay tigpanalipod. Naay nag-atiman ka na to. Maayo ba ang Diyos? Maayo ang Diyos. Mauto si Josue. Ah, diha kita kaginirahay nilang Josue sa una. Kay ang Dios na ama nila, pabor sila sa Ginoo. Amen. Tinigbasay nila ah, sila si Josue, dili gyud sila maigo. Na ang kabiring, ang tanan mo sabat, kabiring. Kabiring. Kini nga simbahan gipanalanginan sa Ginoo. Ang kabiring. Amen. Kabiring. Hallelujah. Grabing inawayay. Tungod kay ang Dios na apabor man kanila. Masultian ni Josue. Adlaw. Bulan. Ayaw usa mo pagsalop. Kayo pa mahuman ang away. Adito. Ning patuo ang adlaw ay ni hunong ang adlaw ang bulan palakpakan ang pulong sa Ginoo. Ah, grabing inawayay ni. Hangtod na pilde. Praise the Lord. Amen. Ah, grabing inawayay ni oy. Okay, chapter 10, noy tanaw na nato ning adlaw bi. Chapter 10 verse 8. Mara na gibati kahadlok nagahagiya mga tawo ni grabing kalaban ni dili basta-basta. Unya murag dili gagmayng tawo, dagko nga tawo ang ilang kaaway. Joshua chapter 10 verse 8. Josue. Deuteronomy Josue. Chapter 10, verse 8. O giingnan siya sa Ginoo, ayaw kahadlok kanila gitugyan ko kaninyo ang kadaugan. Gitugyan ko kaninyo ang kadaugan. Not one of them will be able to withstand you. At iaw mo na. Unya karon noy, diri sa verse 12. Sa adlaw nga gihatagan sa Ginoo og kadaugan ang Israel batok sa mga amunihanon, si Josue misulti sa Ginoo atubangan sa mga Israelita.
adlaw hunong diha tungod sa Gibeon. Bulan hunong ibabaw sa walog sa Ayalon. Ah. 13. Ang adlaw ug ang bulan mihunong hangtod nga nabuntog sa mga Israelita ang mga ang ilang mga kaaway. Grabe ning awayan eh. Hasta ang adlaw, hasta ang bulan ning pabor sa ila, hangtod na nga utot ang tanang kaaway. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Maunang Diyosa ang ato karong gialagaran. Amen. Maulang pagbinuotan lang yun ug maayo sa Ginoo. Be careful to obey of what God says to us. Ingon si ingon na Ginoo, meditate the word day and night so that you may be careful to do. Importante gyud ay na mamalandong mo basa aron makabantay kita sa atong pagabuhaton og dili ta mahimong mahagbong magkapasagad. Hallelujah, makabantay, meditate the word. Walay lain kadaugan kinilang. Amen. Amen. Oh. Dili bag makadawat kag mga butang malipay ka. Amen. Dili ba na kadaugan? Amen. Okay, ihatod dagud ng mga bike nga inyong gipanguha diha diri kay tung ampuan. O dali guyuran na ninyo. Okay. Kisi. Oh. Anak diri. Di ba nangalipay mo? Oh, makalipay. Uy, makapalit kag sakyan. Di balipay. Kana pakapin lang na siya. Nakabalay, nakayuta, nakabike, nakamotor. Tanawa si Brother Alex. Waman siya diri, no? Magsimba na siya din, eh. Sakay pa na siya. Layo ra ba ng iyahang paulian? Iyon, kada makita mi, pastor, nangandoy ko nga makasakay kong motor, kanang ako, ah. O, sige, ampo. Karon, ah, nakamotor yun siya. Maangkon. Ang kalibutan naglisod. Grabe nga krisis sa kalibutan. Pero kita walay labot. Year of the Lord's favor. Tanawa ng mga bisikleta. Oh, naakang Brother Loloy. Mga ismag ug makumpleto ng kadaghanon nato biyahe tagliti. Kana. Okay. Ya, wala na ikang Kir. Na ikang Brother Roy. Oh, wow. Mga pugi. Abi ninyo, dito na sa gawas di ay 39,000. Oh. Oh. Ingon pa si Kisi, lo. Ako na yung mga 7-11. Ah, sige. Okay, oh. Pila na, kabike. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Oh. Tiaw mo na. Pagkang nindot kaayo na nga mga bike. Okay. Kis, ayog lakaw layo, ti. Diri ka, ti. Dali, diri. Mukha mo na yung mga tag-iya. Pandungin na ninyo. Kaya mag-ampo ko, diri. O, dali mo, diri. Oh, naay kang Brother June. Okay, praise the Lord. Ang ato mga televiewers, praise the Lord, nahimot, siguro mo nagtanaw na mo karon. Okay. Ayaw mo kabalaka sa panahon. Panahon sa panalangin. Hang matapos niya ito, mubalik ang Ginoo. Mintras di pa siya mubalik, kita'y mamukpo sa mga kayuhan nga gisaad. Unya katumo panalangin kanato panalanginan pod sa Ginoo. Okay, sige guniti ng bisikleta. Bayaw sa iyo makamot Ginoo, salamat. Bunga sa among pagtuo, bunga sa among pagpangalagad. Panalangin ni Ginoo kining mga unit sa mga bisikleta. Nga Ginoo kini makapalipay kanamo. Sumala sa among ipangandoy. Salamat usab Ginoo sa tag-iha ni ini nga imo usab nga gigamit si Brother Jonathan ug si Abigail. Panalanginan mo usab ang iyang panimalay. Ug sukad karon Ginoo, gamito na mo kini sa imong pangalan. Ang imong proteksyon magauna ug magapaulahi kanamo. Kung asa man kami nagalakaw, nagauban ikaw kanamo. Ang imong linibuan nga mangangil magauban.
sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Amen. Okay. O niya, sa may buhaton. Oh. Ang ibayad. Ayaw kalimot. Praise the Lord. Oh, nindot kita naon. Oh. Tiaw na. Okay, salamat. Okay. So dinhi, taposo na to kini. Ang Ginoo nagauban gayod karunay kanato. Amen. Og tungod sa iyang paguban kanato, ang iyang grasya dili gayod mawala. Naghatag siyag kadaugan luyo sa kalisod sa panahon alang sa mga katauhan sa Dios. Tanawa, ang Ehipto naghilak, ang Egypt naghilak, kay walay balay sa Egypt nga walay patay. In contrast, tanaw na to ang Israel. Kumusta sila? Ang mga Hudyo, panahon ni Antong panahon na, naghilak ba? Busog. Naglipay. Malipayon. Busog. Walay nakulang. Kumpleto ang panimalay. Pero ang Egypt, nagtiyabaw sila. Puno sa kagulaanan, ang kalibutan mao karon. Kitang katawhan sa Dios nga iya ni Kristo. Amen. Walay makulang, mao nang giingon sa Salmo 23. Ang Ginoo mao'y akong magbalantay ug walay makulang. Hallelujah. Walay makulang atong palakpakan. Amen. Hallelujah. Maulang, ayaw sunduga si Akan. Amen. Si Akan nangawat. Praise the Lord. Nadamay ang tibuok Israel. Pero sa dihang gikuha, nakuha si Akan wala. Gikuha ang daot. Gikuha ang daot. Sa dihang gikuha ang daot, lampos na pud sila. Mao na kining tuiga, pamalandungan, mag-ampot ang Ginoo, na apabay nakitang daot, kuha ang Ginoo. Kay luyo sa kalisod, crisis. Ang kalibutan mo hangad. Ngano man na sila? O sa may mga negosyo nila? Wala. Ginoo. Bisa natulog ka sa Salmo 127, ang Ginoo na maoy nagatiman kanimo gikan sa tiil, paingon sa imong ulo. Gisangkapan ka. Praise the Lord. Hallelujah. Ang Ginoo na natulog ka. Ha? Natulog ka. Giaktiman ka niya. Gisangkapan kaniya, pagmata nimo, wow, praise the Lord. Pagkanindot sa kalibutan, pagkanindot nining adlawa, puno sa kalipay, puno sa kalinaw, pero ang kalibutan kung maminaw ka, praise the Lord. Manindog ta. Taas sa mga kamot, Ginoo. Dili kami matagbaw nga maminaw sa imong pulong tungod kay kabahin man kini kanamo. Matagbuhi sa mga pulong sa libro, mulihok dayon sa among mga kasing-kasing. Tungod kay mauman kini ang among kinabuhi. Matag-release sa mga pulong, mulukso ang among mga kasing-kasing. Kay kalayo man kini nga mao'y musunog kung aduna may sunugunon sa sulod sa among kinabuhi. Mao Ginoo kaming may bayaw, puna kami, liguna kami, puy-anamo ang imong saad. Ug salamat Ginoo sa imong pulong. Ikaw gayod ang among ibayaw,
ikaw ang among ihimayaon og simbahon. Sa pangalan ni Jesus Christ, among ibalik ang himaya og dungog. Amen. Amen.